Nasiko pang usa ka 18 anyos nga lalaki human makuhai og 1 ka kilo og tunga nga pinaugang marijuana atol sa bypass operation sa Lapu-Lapu City Police ni atong Sabado sa gabii sa Barangay Agus, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mubalor sa 200,520 pesos ang 1,671 grams sa gituhuang mga pinaugang marijuana ang nasakmit gikan sa sospek. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, nasayran nga gipaagi online sa sospek ang pagpamaligya og marijuana ug migamit pa og mga delivery rider aron mapahatod ang iyang mga stocks ngadto sa iyang mga customer. Busa lakip nga gisuta sa Lapu-Lapu City Police kung konsabo ba ang mga delivery rider sa 18 anyos nga sospek o mga biktima lang usab sila. Init mo kuno kayo ang shabu, maning i-ship sa silang marijuana. Naman sa gihapon kay makakonsumo siya at least 1 kilo in a week. Mahurot niya. Tuting 1 kilo marijuana daghan kay nasanan. Mas kusog ra ba ni tama ang marijuana kung sa shabu. Downer siya. Pero nagi ko effect yun. No choice listo, pangartabon.